Okay, atong balikan mahigala si Attorney Michael Puwa sa press conference kagahapon. Human gyud mga kaigalaan sa ruling sa impeachment court labot sa pag-abli sa mga bank deposits, iya mga higalang BIR records, amlak mahigala guban pa ni Vice President Sara Duterte. Unsa may tubag ni Michael Puwa atong paminaon? Okay. Sige may lang. Mo ni mahigala? Okay. Sige, paminaon to dong. Few days back. He will be our deputy spokesperson, no, for the defense. So baka tomorrow, we agreed that Attorney Justin might start taking interviews to help me out naman dahil medyo we're really overstretched sometimes. No? Okay, so we're ready to take questions. Again, thank you very much for staying. Well, the defense argued its position. Nilatag naman namin kung bakit kami nag-o-object. Nilagay naman namin doon sa aming opposition kung ano yung mga relevant laws that really fortified our position on why the request should not be given due course. But nonetheless, syempre, nasa hukom naman talaga kung anong desisyon. We submit to the decision of the impeachment court, but of course without prejudice to legal remedies available under the law. Okay. So, pause gamay. So, si Michael Puan ingon nga etong respetaran ang desisyon mahigala sa impeachment court without prejudice sa mga remedies. O pwede sa mo adto mahigala sa Supreme Court, pwede mo himo sila og unsa pa ilang mohaton, motion for reconsideration, dahil baka ilang i-question to Supreme Court, pwede na, but ilang girespeto ang impeachment court. So mo ni, respeto ang impeachment court. So sunod ni ablihan na. Ang sunod may tabo ani na ba'y makita o wa ba'y makita, di pa ta kasiguro. Di pa masiguro. Kay ang prosecution mahigala pang hinaot man ang ilang maintag doon na makita. Ang defense sa mahigala pang hinaot pang maintag wa. Kaya natin padayon mahigala ha. Atin padayon kay nganong confident mas si Kwan Attorney Puwa nga okay atong respetanan ang korte. Say ato padayon manghigala ning maong press con sige dong. Sa amin, syempre, hindi namin may pagkakaila na talagang we had strong grounds to oppose. No? At least, yun yung pananaw namin. But as to setback, we're ready naman, whatever happens. The possibility of this happening is something we also anticipated. So, hindi naman natin masasabi na malaking setback to. Syempre, hindi naman tayo magbobolahan. Syempre, mas gusto namin kung talagang kumbaga napagbigyan din yung opposition namin, but that's normal naman in any court proceeding, and we respect the impeachment court as well as the ruling made by the presiding officer. So we just submit to the ruling of the court, but again without prejudice syempre sa mga remedies that are available. So submit to the ruling, habot pasabot okay atong respetaran ang impeachment court. Well, to be perfectly clear, we're not even sure if a motion for reconsideration is something that we're allowed to do. No, that's parang wala yan sa rules nung huli naming tiningnan. Of course, there's always the possibility of going up because, as I mentioned earlier, everything is subject to judicial review depending on the circumstances available. But we have not made that decision yet. So gusto ko lang i-clarify yon na this is something that we have to discuss as a team, and also of course in consultation with our client, the respondent, Vice President. So ano lang naman, yan yung mga parati na kaming may kolatilya kasi para sa mga abogado na without prejudice to ganito ganyan, but it doesn't mean that we will be doing it. It doesn't mean that we will not be doing it, but this is something we'll have to discuss amongst ourselves. So there's a possibility that remedy is always available, but as to is it possible, syempre anything is possible, but are we going to do it? Hindi pa namin napag-desisyonan, hindi pa namin napag-uusapan, because as I said, hindi naman namin din kumbaga diniscount yung possibility na mangyari talaga ito, considering it happened in previous impeachment
trials, although syempre ang posisyon natin is nung corona trial na parati nilang kino-compare, marami nang nangyari in between, no? From then till now. That's why we had our legal position on the matter. But as I've said, we anticipated that this might happen and we're ready nonetheless. Okay, pause. So ang defense may pakita may gala nga we're ready nonetheless. Ilang giargyo nga dili na pablihan because naa sila mga basis may gala under sa balaod unya dili mahigala nga sweeping kayo but matupang attorney Michael po we're ready. So di para to masiguro ug unsa gyud ni mga higala ang mahitabo. Kay pareha man wa pa mahibaw. Mismo ang prosecution wa sa masayod unsay sud ang naa diha. Nan kung naay sud mga higala ug wa ba? Kung inigabli ron ug way sud. Inigabli ron og justifiable ra ang sulod mga higala. Ma-justify ni Vice President Sara Duterte. Igo-igo ra gyud mga kagalaan ang nasud iya rang sweldo unya duna mga loan pa nang naa. Malagmit si Sara Duterte mas musikat pa niining sitwasyon na mga kagalaan. Mo nay usa ka possibility. But kung naay sud unsa may sunod may tabo. Straight to the point. Now, atong balikan mahigala. Ang mahitabo posibilidad kay ablihan naman yun nasa si Michael Pua mahigala attorney Michael Pua sa defense nga man niya among respetaran ang impeachment court. Wala sila mo kisi-kisi gid inday maris nga kisi-kisi nga di gyud ni mao nga di gyud pagingon nga okay mo na may ruling. So okay atong respetaran ang impeachment court. So ata masayod og unsa gyud basin nigsusi ni gwa gyud. Duhay mahitabo. Inigsusi anay pag-ukab tanan, ukman tanan, bahala na may galag doon na pa yung mga questions without prejudice sa ilang pag-question kay pwede man question ng Supreme Court. Pero ang impeachment court kung YTRO, padayon na sila. So ablihan tanan, inig-abli tanan. Kung way kwarta nga makita, or doon ay makita, justifiable ra kayo. Labi na mahigala, pilay sweldo, pilay kitaon si Ambana, as lawyer, nya doon na pa daghang mga loan. Kung kana may posibilidad nga makita, malagmit mo sikat pagsamot si Sara Duterte. Kay mingon wa tanawa, ilang gipasingin lan wa man gyud ay. Wa gyud ay. Pulo sigud to panagat yung ila og makakuha og wa. Kay kining pagpanagat mga sugitig paminaw duha may mahitabo ini. Pwede man ka managat ka mamingwit ka kay inig pamingwit nimo ana makakuha ka. Pwede sa din pamingwit nimo wagi ka makuha. Kaingon ka may gala, oy, matay mingaw man. Wala pariha to pag-adto to sa Bukidnon ba nga namasulta dito sa fish pan ka sa bangke. Fish pan na ha? Pero Royal Kirante anad man pamasol mga kaigalan. Nakakuha usa. Kasunod nakakuha na puguan. O gipulihan may gala. Lisod oy nagipanahon nga di ka kakuha. Ikaw kay nakakuha ba ka to kay? Ito man to nga isda kay, Inig panagat nimo, inig pamasol nimo, inig pamukot nimo, malagmit makakuha ka, pwede sandi. Halwan to halwan. Mga ito to mga sugitig paminaw. At tino bitaw na, inig pamasol nimo, panagat nimo, nay panahon surtihon ka makakuha ka. Napoy panahon di. Matingala lang ka nga no, di balasa ba ning kalakihan. Kana yagi talaga to katawa. Kung pananglitan way makuha. Pagtan-aw sa bank account ablihan tanan. Inig-abli ron ugwa. So mosamot mahigala kasikat si Vice President Sara Duterte. Bisan pa inig-abli og naa unya justifiable ra. Mosamot kasikat si Sara Duterte. Pero ang laing possibility mao nga inig-abli ron dunay daghang kwarta ki. Billions, ibutang ta lang. Ma-discourage ka ang mga sumusunod o mga dumadapig ni Sara Duterte? Mo na question. Straight to the point. Ma-discourage ka sila? Mapariha ka mahigala ni adtong panahon ni Villar, panahon ni Binay? Kay mao man ni anak kayunik ni Vice President Sara Duterte. Anak kayunik mahigalang Sara nga bisa gitira na og maayo mahigala sa Quadcom. Susig-sigig saka ang rating. Lahi mahigalang Villar, gitirahan mahigala dito pa lang sa
Legislative Department tagak ang rating. Mo sa nitabo ni Gigi Marbinay, taas pagka-rating Gigi Marbinay padung dagan pagka-presidente. Gitarget sa to siya, pag-target man tagak. Si Sara duha na kahugna nga gitarget sa Quadcom, gitarget sa House Committee on Justice, wa gyud matagak. Karon sa impeachment, ang pangutana ron, malagmit ka nga muubos ang rating ni Sara kung ibutan ta lang. Kay duha may posibilidad or tulo. Una, way kwarta makita, ikaduha, naay kwarta makita pero justifiable na. Ma-justify na or naay kwarta makita dako kayo nga dili kayang i-justify. Unsa may mahitabo sa mga tao? Ang katawhan ka mahigala ma-discourage na ni Sara Duterte nga maingon di natan Sara. Or ang mga tao mahigala mo kapit lang gihapon nga number 1 gihapon Sara sa survey. Kana mo interesting kay tan-awon mga sukitig paminaw. Straight to the point. Mao nay subayonon unsa kay reaksyon sa katawhan ana? Gumikan mga higala kay number 1 kung way kwarta sikat Sara. Og naay kwarta justifiable sikat Sara. Kung naay dakong kwarta ang pangutana na di na sambutan Sara. Ma-affected ka ang rating ni Sara? Pwedeng maapektaran. Tingali porsyento lang pero doon dakong porsyento di maapektaran. Katapusan ba yun nga bala sa prosecution? Kay human naman na pagawas naman na ito, confidential funds, mo naman matandog. Unya sunod kaning sa amlak na nagtuo to mahigala bomba na ito sa amlak, kuha man. Kamantay mo human itong amlak mga higala nga gipresent, hintaas man rating Sara. So kini crucial kini. Kining bank accounts mga kaigala nagpresent ani, makatandog ka ni sa rating ni Vice President Sara Duterte or mutaas pa hinoon ang rating. Straight to the point. Ang posibilidad ani dunay uban nga ma-discourage. Yun na dili man day maayo. Pero pila naman ka porsyento. Malagmit ang uban mahigala mo pabilin, malagmit pang uban mga masamot sa kaluoy ni Sara, mga sa tanan. Kay mo man naging Ruben Padilla be. Inyo ang ablihan ang sa Vice President be. Hamay may ablihan to tanan. Ang tanan bank accounts ipakita sa publiko tanan gikan ni Marcos ngano sa ubos ngano si Sara raman. Straight to the point. Kana nga naratibo mahigala ang masa na mupunit mga sa bitaw. Binuang ni ila ngano si Sara ramay ilang ablihan. Ngano kang BBM di man, ngano kanang ubang mga senator diha nga mga judges. Senator judges, ilang tulfo dagko sa kanang ilang mga ilang mga kwarta. Ana mga congressmen nga kinini ang na-involve mahigala sa mga flood control projects. Ablihan tanan. Nganong si Sara raman. So kana nga narratives delikado kana nga kung makita nga dunay kwarta si Sara, pwedeng maapektaran si Sara, pero pwedeng dili kay ang argumento sa mga tao maingon nganong siya raman. Nganong gisingle out man siya. Ablihan niyo ka Sara, ablihi tanan. Nganong di man mumusugot ng ablihan ninyo. Straight to the point. That's number 1. Number 2, wa man politika ra man ning tanan. Politika ra gini. Ila lang yung gidaog-daog si Sara. Straight to the point. Posible nga mauna mahigalay tan-aw mahigala sa mga tao. Ikatulo mingo mga tao. Kapoy nila politika, mahal kang gasolina mo ya magiakwan no. Wala, padayon lang mo sa inyo dan salida. Basta kami padayon lang sa amin sa mong panginabuhi. Kadugayan mahigala mura og nabungol na ang mga tao. Murag na immune na sa kadugayan ba? Na-immune na, dako kay gasto sa impeachment. Imagine ka, everyday, matod pa ang Senate, ang namahayag ani si Win Gatchalian o si Ping Lacson, ang gasto sa Senado kada adlaw 25 million. Pila man ka adlaw ning impeachment? Pila ka adlaw na? Unya 25 million a day. Mao man ilang gi-emphasize atong si Alan Peter Cayetano may Senate President. So kung mauna mga higalay gasto, imagine ka kada hearing day 25 million ang gasto. Straight to the point. Sa mga tao mingon naman gikapoy naman ang inyong kalaki. Wala ang mga tao di na sila mabulol na, ma-immune ang mga tao di na ganang maminaw. Straight to the point. Bisan pa og mabutyag mga higala nga mao ni ang kang Sara, ang mga tao ipalapos na lang sa pikas dunggan, dili na nila paminawon ang ila mahigalang loyalty magpadayon gyapon. Malagmit may tabo na. Pero duha akong malagmit dili na may tabo, malagmit ma-discourage, malagmit padayon sila kay ngano ang simpatiya mga kaigalaan. Straight to the point. Malagmit kay kung makita nila nga murag pagpadayon sa impeachment trial mahigala makita nila nga gibaboy gyud ug maayo gibaboy ang impeachment trial. Unya ang mga senator judges kanang walay kagawasan gyud nga panggukod ng maayo nya maklaro sa mga tao, delikado ang katawhan maingon. Di man may binuang man tanan. So Duterte lang yapon mi bisag unsaon.
Straight to the point. So wala yung mga mahitabo. Kay maimyo naman sila. Kapila na kung tirahe, Sara. Dito sa Legislative Department pa, kaduhana, kahugna, plus karon impeachment. Maitabuan ang mga tao kadugayan mabungol. Pareho na sa usa ka sa inyo bang trabahoan ba Inday Maris sa usa ka company dito mamigikan speakers kauna kami si ikaw names kinuno mo ka names ug kanunay nimong kasab-an imong tao kasab-an madugay wa na impact ang kasaba murag naanad na ba naanad ng mga tao so wala na dili na mo baliwa na lang nila murag natulan na mapulan na kadugayan kani mo sige tag Sara ala wa gila ingkwan ang mga tao na pulan na wa na gyud mo ilain nakita na panginabuhi na to wa na gyud kining pagmahal sa gasolina wa na gyud mo ilain nakita wa gyud ninyo ma-address ni ang inyo lang gyud basta kay ang inyong gustong pamulitika nga project ninyo nga tangtangon Sara maoro gyud na inyo Straight to the point. so kini maoy mga posibilidad mga kagalaan nga diin ang mga tao malagmit makaapektar sa iyang rating paubos or makaapektar sa iyang rating mas mutaas pa mga kagalaan. Straight to the point. Ang laing factor ani mao nga ang mga tao tungod mga kagalaan ni Presidente Rodrigo Duterte nga gipadas dahig ang mga tao mahigala mo Duterte gihapon tungod sa ilang simpatiya ngadto kang digong. Straight to the point. Bisan pag unsa pa mga higala makita na kang Sara sa dili man para kang Sara ni para kang former President Rodrigo Roa Duterte. Straight to the point. Ngano man ang katauhan mahigala dunay nasuko ni Duterte pero mas daghan man sad ang niila ni Duterte nga hero siya. Kana base sa survey ha. Siya go'y presidente makikilan nga paggawas niya sa Malacañang taas gyapon niya ang rating. Ang ubang mga presidente pag naog sa Malacañang ni ubos ang rating pero sa Duterte mahigala taas. So malagmit dunay mga factors nga makatandog ba or dili kana mo'y dako pa mahigala nga pangutana. Na ato ni padayon mga kagilan kay unya si Matibag mo ipresentar tan-aw na to mahigala panalbaho lang mo din ha. Ay lang mo paapektas trabaho kadto mga naa sa opisina panarbaho lang mo kadto mga blue collar employees panarbaho lang mo paminaw lang mo na tuog mapuhon sa atong programa tagaan lang mo na mog samari ini kaugma ay ang uban mahigala gilaay nam sa paminaw sa impeachment trial labi na mga kagalaan ng kuan laay na kay usahay paminawon so ato lang i-summarize pali mo laayon. Gusto mo og sayo na lang pagpaminaw dire sa atong programa sa DYH PRM Cebu straight to the point matag buntag.